Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Sa Palace Renovation, Reconstruction, ang atong paghatag nga binulan adtong mga naa sa sulod sa pag-alagad nga mahumtanon sa pagtuman sa gigasabutan sa sulod sa pagtulod ang PBC. Og amo sabdi ay nga gipangmusta si Atty. Samuel Anado. Kumusta, Atty.? Kuman sa imong mga pamilya diya o mga anak o sa mga kaparintihan usab. O ang brother Jerry Edquila diri dapit sa Tagulan, Misamis Oriental. Kumusta nimo, brother, sa imong pagsunod? O kang Faustino Palapa diri sa Lingating, Baungon, Bukidnon. Karon magapaila pa ang kauban pang ebanghelista o ministro. Kumusta? Og maayong pagpaminaw usab sa gihapon kini ang inyong igsoon ebanghelista, Brother Juan Ronilo Mangalos. May usa nga makiguban kaninyo nining atong programa. Ingon ini kita nga oras sa inyong pagpatalinghog. Dinhi nining maong sibiyan sa RMN Index DR Dipolog, matag adlaw kita nga Domingo, alas 12 ngadto sa alauna ang takna sa kahaponon. Mabati usab dinhi sa RP Index KD Dipolog ang atong programa, mga kaigsonan. Magsugod kita alas 6 ngadto sa alas 7 ang takna sa kagabhion, matag adlaw Domingo. Ug ang programa sa PBC nga mga langit ng lamdag sa kinabuhi, mabati na kinis 23 ka mga radio station Visayas ug Mindanao. Dinhi sa Cebu City sa DYLA alas 11 ngadto sa alas 12:15 ang takna sa kaudtohon. Dinhi sa Toledo sa DYHR Shine Radio alas 6 ngadto sa alas 7 ang takna sa kabuntagon matag adlaw Domingo. Dinhi sa Butong Pinamungahan Cebu sa DYRR Radio natin alas 12 ngadto sa launa ang takna sa kahaponon. Dinhi sa Surigao City sa Real Radio alas 12 ngadto sa launa ang takna sa kahaponon. Dinhi sa Bayugan City sa City FM alas 8 ngadto sa alas 9 ang takna sa kabuntagon ug masubli kini sa hapon ngadto sa gabi alas 5 ngadto sa alas 6. Ug dinhi sa Butuan City sa Radyo Pilipino alas 11 ngadto sa alas 12 ang takna sa kaudtohon matag adlaw Domingo. Sa probinsya sa Bukidnon, mga kaigsunan, mabati usab dinhi sa Valencia City sa Power Radio alas 3 ngadto sa alas 4 ang takna sa kahaponon. Dinhi sa Malaybalay City sa RM Index MB alas 12 ngadto sa launa ang takna sa kahaponon. Mabati usab dinhi sa FM station sa IFM dinhi sa Valencia sa maura gyapon nga oras. Dinhi sa Manolo Fortich Bukidnon sa radyo natin alas 5 ngadto sa alas 6 ang takna sa gabiyon matag adlaw Domingo. Dinhi sa Iligan City sa Radyo Bandira alas 3 ngadto sa alas 4 ang takna sa kahaponon. Dinhi sa Pagadian City sa RMN Dix PR alauna ngadto sa launa imidya ang takna sa kahaponon. Dinhi sa Calamba Misamis Occidental sa DXMM FM alas 6 ngadto sa alas 7 ang takna sa kabuntagon matag adlaw Domingo. Og dinhi usab sa Cagayan de Oro City, mabati usab mga kaigsunan og sa Misamis Oriental sa Dixario Radio Ultra alas 10 ngadto sa alas 11 ang takna sa kabuntagon matag adlaw Domingo. Dinhi sa Villanueva Misamis Oriental sa Cabusis Power Radio alas 7 ngadto sa alas 8 ang takna sa kagabion. Dinhi sa Balingasag Misamis Oriental sa Bay Radio Waikurat FM alas 7 or alas 8 ngadto sa alas 9 ang takna sa kagabion matag adlaw Domingo. Og dinhi sa Ingog City sa Real Beat Radio alas 6 ngadto sa alas 7 ang takna sa kabuntagon matag adlaw Domingo. Yadtong gusto magpadangat sa mga pangutana, i-text lang kami sa mga numero sa Globe 0917-811-8882. O kumusta diay sa mga PBC Women's Group o sa pagdumala sa Presidente Madam Gaga Eugenio. Ato sabi kumusta atong igsoon Brother Rogelio Jun Ibanez dinhi sa Toledo sa Shine Radio. O katong higala usab Brother Richard Sandigan dinhi sa Malanang Upol Misamis Oriental. Atong igsoon usab Engineer Brother Derwin Mangalos ug sa imong pamilya. Chapter President dinhi sa Toledo, Sister Vicky Dosina, ingon man sa iyang kapika sa kinabuhi Eugene Dosina, ingon man Chapter President Ranisa Alforque. Kamong tanan mga kaigsunan, dili na namo matagsatag sa paghingalan tungod sa inyong kadaghan ug mga atong oras limitado man busa kamo na ni anak kalakip sa among mga gipanimbayang nga nagsunod karon sa atong programa. Ug karon sa pagisgot sa tema, balik ko kamo kang Reverend Charlie. Brad Ronnie, mga mahalamong tigpaminaw mga kaigsunan, ang ato daghan mang giluwatang pamahayag ni Mitchell Bendilio nga nagbandilyo dinhi sa DXKDRP no og aduna sab kitay programa dinhi iya alas 7 ngadto sa alas 8 ngadto alas 6 ngadto sa alas 7 sa kagabion adlaw Domingo.
ug may programa sab kita sa dinhi sa TXDR RPN alas 12 ngadto sa alauna kaniadto dinhi siya nagsibya sa samang oras nga iyang gisibyahan diri sa mong radio station pero nilayas naglain siya diri musa ang ato naman nga mga pagpamatod kwaon lamang nato sa iyang mga giluwatang pahayag kay ang ato kunong gibuhat nga ang Espiritu Santo dili kuno mao nga gihimo kuno nato nga tubig dili kuno na mao nga but niyang ipalutaw nga ang Espiritu Santo dili tubig kay atong ipasabot nga ang Espiritu Santo nagasimbolo og tubig matud pa niya nga kini daw makalibog kunong atong gibuhat busa dinhi adunay iya dieng mga paghubad-hubad para i-correction sa atong mga pagpamatuod atong pamation bradron mga kaygalaan para dili mo makaingon nga nagtumo-tumo mi kay moingon bitaw ni siya nga basta daw makabaton lagi kunog piki nga Espiritu Santo mut niya ipasabot nga mupaka gyud mi kay minigon dili man siya mo ipiki ang pamatod ya kung dili mapamatud-an namo dili gyud mi makaingon o kamo makaingon dili gyud mi makaingon unang-una nga kami nagmakakoy dili pod mo makaingon nga kami nagmakakyapon kung mapamatud-an niya ng bahina o kung siya dili piki kinanglan dili mo paka kay ang piki mara may mupaka sa pangatarungan atong ihatag ang pagpamatuod sa iyang katarungan nga dinhi nato ipasikad ang mapagtubag bradron. Okay, Reb, atong pabinawan ang tingog ni Mitchell Bandilio, yung pastor sa Sabadista nga nagbandilyo sa iyang mga pangatake o pagkoreksyon, mga pagkurehir sa atong mga pagsangyaw. Niya, atong ibabati kay dinita magpasikad sa atong mga pagtubag. Nabulusot na dyan. Di atong tanaw. Di kami itong versikulos Biblia. Ingon tayo sa atong sigurahan kining, atong ipabor nila kining, Adventist, Seventh-day Adventist Bible. Atong basahan ni Seventh-day Adventist Bible. Pinadayag 22:17. Atong tagaan pagtagad kay maukuno na ipainom ng Espiritu Santo. Atong basahan 22:17. Ang Espiritu ug ang pangasaulo nagaingon umarika ug siya nga nagapatalin og paingna umarika ug ang giuhaw pareha ang may tinguha paingna sa walay bayad nga tubig nga nagahatag sa kinabuhi. Kinsa ni ay ang nag-ingon nga paimnon sa tubig? Ang Espiritu Santo o ang pangasaunon. O ang Espiritu Santo igsoon. Kay Espiritu Santo ba na ato? Gamit sila ang pulong sa Diyos Biblia ka na ato masasok ang pulong sa Diyos Biblia. Espiritu Santo ba na? Nga naingon paim na. Ato tagaan na wala ka diba o grammar pagyot? Atong masahon. 22:17. Mingon ang Espiritu Santo ug ang babae nga kasulunan dali ug ang tanan nga naminaw moingon usab nga dali si bisan kinsa nga giuhaw o gustong moinom moduol ug modawat sa tubig nga naghatag og kinabuhi wala kini bayad. Okay. Kinsa nag-ingon nga dali? Kinsa nag-ingon? Ang Espiritu Santo o ang pangasaw? Unon. Unya, kay matod nila ang Espiritu Santo mauman dahil na ang tubig nila. Mingon ta ng bersikulo na ang mingon ang Espiritu Santo o pangasaw unon. Inako. Ang kaluoy ko nila tubluan tag Espiritu Santong pigit. Ang Espiritu Santo mo hiniingon. Ang Espiritu Santo mo hiniingon. Unang Juan 5:6 ang dama brother Lance. At ano mo? Sunod. Ato basahon ang unang Juan 5:6 mga kaisonan. Sa Biblia na hindi yung tubig. Ato basahon. Ang mianhi mao si Kristo nailhan ang iyang pag-anhi pinaagi sa tubig sa pagbunyag kaniya ug sa dugo sa pagkamatay niya ug dili sa tubig lamang kundi sa tubig ug sa dugo. Ang Espiritu mismo misaksi matuod kini kaya ang Espiritu kamatuoran man. Okay. Kinsa dihan ni uban sa tubig? Si Ginoong Jesus. Mauto nga pag-ato niya sa tanaw sa atabay nga sa Juan 4 nga ningon sa Ginoong Jesus nga kung nahibalong pagka kinsa nangayong tubog tubig dili unta ka magdumili niini.
atong basahan ng Juan 4, versikulo 7 ka magsugod. At Ato sang ipos kadiyot bradon, iyang basahon daw ang Juan, Kapitulo 4. Matod pa niya, magsugod ta sa city. Kay si Kristo, iyang gipamatud-an, nga mao daw kini ang atong Ginoong Kristo, nga mianhi pinaagig tubig ug dugo. Nga, matod pa niya, basta kuno makabaton tag Espiritu Santo nga piki, wrong grammar gyud kuno ta sa pagsabot niya na. Nakaron, iyang gipamatuod nganong wrong grammar me. Kay di man siya mosugot nga ang Espiritu Santo tubig. Kay si Kristo man kuno ang mianhi pinagig tubig ug dugo. Dayon iyang basahon ang Juan Kapitulo 4 magsugod daw sa bersikulo 7 ato ipadayon brodron. Okay rin, basahon na to, kinang iyang gigamit nga teksto, Juan 4:7 gingon. Og diay usa ka babaeng Samarianhon nga miabot aron sa pagkalos og tubig. Oh, mo na iyang gipasabot na mo na sugod lugar nga iyang pagabasahon brodron hangtod sa tumoy atong ipadayoning imong gibasa brodron pero dito ta magkuha sa ilang ipahayag. Okay rin, sige, pamation ta ang iyang mga pamahayag ni Mitchell Bendilio. unang Juan 5:6 ang dama, Brother Vance. At sunod, atong basahan ang unang Juan 5:6 mga kaisonan. Sa Biblia na di yung tubig. Atong basahon. Ang mianhi mao si Jesu Kristo nailhan ang iyang pag-anhi pinaagi sa tubig sa pagbunyag kaniya ug sa dugo sa pagkamatay niya ug dili sa tubig lamang kundi sa tubig ug sa dugo. Ang espiritu mismo misaksi matuod kini kaya ang espiritu kamatuoran man. Okay. Inside the ani uban sa tubig, si Ginoong Jesus. Nauto nga pagkadto niya sa tanaw sa atabay nga sa Juan 4, naningon si Ginoong Jesus nga kung nahibalong pa ka, inside na ngayon timog tubig, iliyon ta ka magdumili niini. Atong basahan ng Juan 4, versikulo 7 ka magsugod. Atong basahan hangtod pa ingon sa unahan. 4:7. O kayo sa kababaeng Samarianhon nga miabot aron sa pagkalos og tubig o si Jesus mingon kaniya, pahimnar ko kaya ang iyang mga tinunan ang ato man sa lungsod aron sa pagpalit og makaon. Ang babaeng Samarianhon mingon kaniya, naunsa ba nga ikaw usa ka Hudyo mihangyo man nga pahimnan ko nga usa ka babaeng Samarianhon? Kaya ang mga Hudyo ugod wala may pakikharong sa mga Samarianhon. Og si Jesus bitaw kaniya, kung nasayod ka pa lamang sa gasa sa Dios o kung kinsa kining nagaingat kanimo, pahimnara ako. Mangayot ka gayud unta kaniya o ikaw katagan yag buhi nga tubig. Di sa mga talubuhay na tubig, si Ginoong Jesus, sunod, pangutana. Sunod, patay basa. Ang babae mingon kaniya, Senyor. Ang babae mingon kaniya, Senyor, ikaw wala gani arang ikatimba o gangatabay lalo. Asa man imo kuha ka ng imong buhi nga tubig. Labaw ka pa ba sa among ginikanan nga si Jacob nga mo'y nagahatag ka ng mga naghatag ka na mo nining atabay ug sa tubig niini nag-inom siya ug ang iyang mga anak ug ang iyang mga hayop. Si Jesus mingon kaniya, ang tanan nga magainom nining tubig nga pag-awhawon pag-usab. Apan bisan kinsa nga magainom sa tubig nga akong igahatag kaniya, dili na kayo pag-awawon kaya ang tubig nga akong igahatag kaniya mahimong diha sa sulod niya o sa katubod sa tubig nga magatubo ngadto sa pagkakinabuhing dayon. Kinsay mo hatag sa tubig, si Ginoong Jesus. Kinsay mo hatag sa tubig, si Ginoong Jesus. Dili kay si Tomas. May timnod. Atong nakita nga paggamit niya sa Juan 4:7 lapos dito sa unahan dayon nga giingog nga dili na gyud pag-auhon ang makainom niining maong tubig kay mahimong mosulod kini diha kadiya og magtubo kini sa sulod niya. Pero ang iyang pangutana kinsay mohatag og tubig? Si Hesus Kristo. Di wala may lalis na na kay si Kristo magyud ang mohatag tubig. Pero ang iyang gipasabot brother nga ang maong tubig nga iyang gikoreksyon diri kanato dili kuno atong magtutudlo nga si Tomas Eugenio. Iya bang giansiran diretso ba? Pero uyon siya nga ang tubig nga ihatag, ang mohatag maos Kristo pero di lang kuno maos Tomas Eugenio. niya gawas nga dili mao si Tomas Eugenio
dili pod gyud kuno na Espiritu Santo. Mao na iyang gisgutan. Natong timan-an ipadayon nato og kay dili man day ni Espiritu Santo. Pero ang matag og tubig si Jesucristo asa ang mga sitas kayang gipares. Wala misupak atong unang Juan kapitulo 5 bersikulo 6 wa tay supak bradron. Tinuod ka na, Reverend. Kay si Kristo man gyud ang gisgutan nga miani siya pinagig tubig, Tinuod. dili sa tubig lamang kundi tubig og dugo. O tinuod nga si Kristo miyan ni pinagig tubig og dili lang kay pinagi og tubig, pinagig dugo. Pero siya pod nga gingog tubig nga muan ni muhatag pod siya og tubig. Pero si Bendelio di mo yon nga ang tubig nga ihatag mao si Tomas Eugenio nga ang atong gipailang katumanan sa Espiritu Santo. Sa laktod nga pagkasulti bisag dili pa niya giansiran ang ngalan, dili gyud na mao daw ang Espiritu Santo. Nakaron ato ipadayon kay di man mao ang Espiritu Santo. Okay, Rev, niya atong ipadayon ng pagpaminaw sa iyang tingog ni Mitchell Bendelio, pastor sa Sabadista. Ha? Unsa man ang tubigan pinadayag 22 versikulo 1. Ano ni? Dayag 22:1. Masakit ka ng tubig, masakit ka sa saan? Ina ang tubig! Ino natos na masiyahan niyo? 22:1, basa. Unya iya gipakita kanako ang suba sa tubig nga naghatag sa kinabuhi nga matin-aw murag kristal nga nagagula gikan sa trono sa Dios o sa trono sa Kordero. Masakit ka ng tubig, Brother Gods? Ikan sa trono sa Dios. Diyos. Mao na tubig nga naghatag kinabuhi. Muna pasalig ni Kristo nga katungod-tungod niya makamuhatag sa tubig nga kinamahatag o kinabuhi ikan sa trono sa Diyos. Dili ikan sa San Antonio hasaan. Oh, nakita nato nga kadtong tubig nga iyang gibasa sa Juan kapitulo 4 bersikulo 7 hangtod nga gipadayon niya pagbasa tapos sa bersikulo 15 iyang gitugbangan nga maunang tubiga nga murag kristal sa 22:1 sa pinadayag nga si Kristo ra gyud daw gyud mohatag niya ng tubiga. Pero dili kuno na si Tomas Eugenio nga nasa saan. Og labing dili pud daw na Espiritu Santo kay kana daw kanang Espiritu Santo nga giingon daw kuno namog tubig. Kami ray naghimo-himo. Unsay preba atong tapokon tanan ang iyang istorya, brodron. Okay, Rev, atong paminahon ang iyang tingog na pod nga kanang atong giingon nga kanang Espiritu Santo nagsimbolog tubig ato-ato ra kuno na. Unya, para niya makalibog kuno nang ato ang pagwali nga atong giingon kanang Espiritu Santo tubig, atong ibabati ang tingog. Tawagan niya, gitag na, unya ang katawanan mga kaigsoonan na apay, ila na po na, gihimo nga ang Espiritu Santo maong tubig. Gihimo nga ang Espiritu Santo maong tubig. Kaigsoonan na apay, ila na po na, gihimo nga ang Espiritu Santo maong tubig. Ha? Makalibog ba? Ha? Makalibog ba? Anong kung katawag? Ha? Ihatong una mga kaigsoonan, ang Hebrehanon 4:9 ang adlang ipapahulay, maoy kuan, Espiritu Santo. Karon na tubig na pong Espiritu Santo, sabay tinuod ana. Karon na tubig na pong Espiritu Santo, sabay tinuod ana. Oh, di nakita nga karon daw napod katawanan kuno. Ila na pod kuno nga gihimo nga ang Espiritu Santo tubig. O di klaro bradon nga dili gyud ay ang Espiritu Santo tubig sa simbolo kay supak man siya. Makalibog kuno kay sa una ato kunong giwali ang Hebrehanon 4:9 nga sa pag-interpretar lugar kuno hay matad pa niya nga gihimo kuno nato nga ang Espiritu Santo kapahulayan. Karon kay gihimo na pod nato nga ang Espiritu Santo daw kuno tubig. Asa kuno'y tinuod niya na. Di wag yun ay kalibutan. Pero, katong iyang gibasa na ganina, wala kita'y supak. Kung moingon siya nga si Kristo, ato mang nadungog na doon, nga si Kristo gid kuno ang maghatag og tubig. Mao na iyang interpretasyon. Pero kay maghatag magtubig, dili siya mosugot, nga katong tubig nga ihatag ni Kristo, mao ang Espiritu Santo. Dili pod siya mosugot nga kana nga ang tubig Espiritu Santo kay ngano katong babae nga nagkalos sa maong tubig katong tubig kung makakalos
dili na gani kunuahon ang tao kung makainom na ng tubiga kay katong tubig daw kung mosulod na to katong tubiga magatubo man to katong tubiga dili na kunuahon kay mahimong usa ka tubod diha sa sulod lugar niya kung makainom siya ng tubiga magatubo ngadto sa pagkinabuhing dayon sumala sa Biblia nya ningon man ang babae mingon kanya senyor sa 4:15 lugar sa Juan hatagi ra ako niya ng tubiga aron dili na ko uhawon ni moanhi pa dinhi aron sa pagkalos di sa ato pa si Kristo gyud ang matag og tubig pero unsay ang gi pamatuod kana kunong tubig dia kanang tubig nga dili gikan sa saan tubig kuno na nga murag matinaw murag kristal nga nagagula gikan sa trono sa Dios o gikan sa trono sa Kordero. Pero kining tubiga usara ni dito sa iyang gibasa sa Juan 4:7 hangtod sa 15 wala tay lalis bradron. Tinuod. Di ba? Oh, tinuod. Nakaron ingon siya nga dili po ni Espiritu Santo kay gihimo man kuno nato ang Espiritu Santo nga tubig. Boy no. Arita ni Kristo bradron. Kay may kunog nag-ingon ang Espiritu Santo nga imna ko grong mura na lugar tag nagrung-grong ni ana og sa sakyanan pa nga tingog unya kay di man grong-grong nagisgot tag sakyanan sa pagpahayag man pagsabot wrong grammar kuno ta amo ni iyang giingon nakaron atong tan-awon admitado siya nga si Kristo mao ang mohatag sa tubig pero dili ang Espiritu Santo kay gihimo kuno nato ang Espiritu Santo nga tubig. Pagkonklusyon ni ining tanan si Kristo ba nag-ingon nga ang iyang ihatag nga tubig bradron dili Espiritu Santo matag pa ni Mitchell Bendilio. Okay diya, itong kahagbahayag ang atong Ginoong Hesukristo. Mulugar gini nga kinis Bendilio, nagbinot-bot gini siya ning iniyang pamagi. Iyang koreksyon lugar kuno nato. Pag ingon niya, guatas grammar, ikaw may was grammar, kung ato mang i-grammar-grammar ang mga sistema sa pagpamatuod. Ano? Tungod kay mismo nga itong Ginoong Hesukristo, mo'y namulong nga ang tubig nga iyang ihatag, Admitado man siya kasi Kristo gyud may mohatag. admitado kayo nabati na itong iyang tingog. Walay lain nga ihatag ni Kristo, ang tubig nga gipasabot mao ang Espiritu Santo. Niya basahon ako. Juan Kapitulo 7, versikulo 37 ngadto 39 rib akong basahon giingon. Agonya sa katapusang adlaw, ang labing dakong adlaw sa fiesta, si Jesus mitindog ug misinggit nga nag-ingon, "Kon adunay taong giuhaw, umari siya kanako og uminom. Sa mosalig kanako sumala sa gingon sa kasulatan, gikan sa iyang kasing-kasing mudagayday ang mga sapa sa tubig nga buhi." Agonya nagsulti niini og unya siya nagsulti niini ang atong Ginoong Hesukristo labot sa espiritu nga pagadawaton sa mga misalig kaniya. Busa ang iyang giingon aghat bradron ni Kristo nga ang giuhaw umari kay paimnon og ang iyang gihatag nga ipainom ang tubig nga naghatag og kinabuhi nga matupan niya nagsulti siya nini labot sa espiritu og maoning tubiga nga giingon ni Bendilio nga mabasa sa pagpangayo sa babae gikan sa sugod sa Juan 4:7 hangtod sa 15 bradron, di ba? O tinuod ka. Og mao pud ning tubiga nga iyang gingon nga si Kristo gyapon mao'y mohatag sa tubig lagi pero dili kanang Espiritu Santo nga naa sa saan kay di pud lugar si Tomas Eugenio ni unya gawas ni ana di lagi pud na Espiritu Santo kay kita mo kuno naghimo-himo nga ang Espiritu Santo gihimo natong tubig. Ang iyang gingon ang pinadig 22:1 nga katong tubig nga murag kristal pero si Kristo ra gyapon mohatag niya na di ba mao na iyang giingon watay sopak niya na Wala gyud. nakaron kay si Kristo may mohatag sa tubig nagsulti man siya sa kahulugan bradron nga unsa man ang iyang gisulti mahitungod sa kahulugan sa tubig nga iyang ihatag Gitin-aw ni Kristo Reverend nga kanang iyang ihatag nga tubig ang gipasabot niya na mao ang Espiritu Santo. Anong ningon magkag Espiritu Santo bradron nga sa gibasa ganinan nimo sa pagpahayag mauman ang gitawag og espiritu. Piho ba nga ang espiritu nga gipasabot di nga tubig nga ihatag ni Kristo nga mo'y giingon ni Mitchell Bendilio nga
si Kristo ra ang matag niya ng tubig, di lang siya moyon nga Espiritu Santo ni. Kini bagyod Espiritu Santo kining gisgutang Espiritu. Piho, Reverend. Gamit taglaing version, bisan pa kini silang mga sabadista, ila man ning prinsipyo. Atong gidawat ning prinsipyo nila kay mamampoy husto sa gitudlo ni Master nga ang kasulatan ni Tandi sa laing kasulatan. Na ilang libro nagpamatuod nga gitawag Steps to Christ, ang dalan payon kang Kristo sa pahina 123 sa maong hulad giingon, scriptures must be compared with scriptures. There must be careful research and prayerful reflection. Ang kasulatan ni Tandi sila ang kasulatan. Busa sa pagpruiba nato, Reb, nga kining espiritu nga gipasabot ni Kristo nga dawaton nga matud pa niya mauni ang tubig nga iyang igahatag. Espiritu Santo gid ang gipasabot niya. Sa Biblia nga ang pulong sa Dios nako pagabasahon ng pruiba, Reb, dinira gyapon sa Juan City nga kapitulo sa bersikulo 37 ngadto sa 39 gingon. Unya miabot ang katapusan nga adlaw sa kasaulugan. Mao kini ang labing mahinungdanong adlaw sa kasaulugan. Nining adlaw mitindog si Hesus og misulti og kusog. Si bisan kinsa nga giuhaw muduol kanako og muinom kay sumala sa kasulatan. Si bisan kinsa nga magtuo kanako mudagayday gikan sa iyang kasing-kasing ang tubig nga nagahatag og kinabuhi. Ang buot ipasabot ni Hesus sa tubig nga nagahatag og kinabuhi mao ang Espiritu Santo. Unya, katong giingon niya bradron nga gihimo kuno nato nga ang Espiritu Santo tubig unya makalibog. Pero nagingon siya nga ang kahulugan sa tubig nga gipasabot niya katong tubig nga murag kristal, katong kaluson sa babae nga tubig nga magasulod og magatubo. Musulod itong tubiga sa tao bradron kay giingon man nga ipainom man ang Espiritu Santo unya katong iyang giingon nga si Kristo mohatag sa tubig, di man kuno Espiritu Santo tinodtong iyang gingon bradron. Dakong bakak, Reverend, kaysa amala sa atong nabasa, ang Espiritu Santo gingon ni Kristo nga tubig ug mauning iyang gihatag. Busa tanan nga mga pagsupak ni Bendilio sa atong presentation nga gingnan pagitag wrong grammar pagita unya makalibog kuno ta, unya unsa patong iyang gipang istorya nga atong nabatian, wa gyud mo tukma tungod kay ang Biblia nga atong gibasa napiho nato nga ang tubig nga gipasabot nga ihatag sa atong Ginoong Hesukristo mao ang Espiritu Santo. Di nakita nato mga mahal mong tigpaminaw bisan klaro na lang nga nangoreksyon ko no pero siya mo dai koreksyonanan. Miabot naman ang oras sa ngalan na labang sa among magtutudlo. Pasumuna ko sa ngalan na lamang sa magtutudlo, Master Tomas D. Ihilin Senior, among ipanghinaot nga nalamdagan ka mo sa makamatoran sa among pagtubag sa pamahayag ni Mitzel Bendilio. Kini ang inyong alagad, Evangelista Reverend Charlie Iwinyo ug sangalan sab sa kauban nga Evangelista o Ministro. O kinusab ang inyong igsoon Evangelista, Brother Juan Ronilo Mangalos, kami mingon hangtod sa sunod higayon sa samang takna o samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpamilya.